Just a short reminder mga kaigsuonan. Kana bitang giingon ni Jesus sa Matthew 5:16 nga pasiga ang inyong mga suga aron makita nilang atong maayong binuhatan unya ilang pagadaygo ng atong amahan nga nasa langit, no? So naay word diha nga mao importante kay kanang maayong binuhatan, no? Maayong binuhatan nga resulta sa tuang kaluwasan o resulta sa diyang naimugso si Kristo sa atong dugan. Kaya kung nabantayan igsoon, no? Di man ko marites pero realidad yun siya, no? Mao gini ang kamatuoran. Sometimes ang hinungdan nganong dili ta effective as instrument ni Lord or dili ta epektibo nga Kristohanon, epektibo nga magwawali tungod kay ang atong giwali wa misibo sa atong binuhatan. Maayo lang ta kay Biblia, maayo kay ta muhan ayog bersikulo, tanan, maayo kay ta muwali, pero ang atong binuhatan contradict sa atong gisulti, no? Ingon ang Matthew 5:16 nga pasigang yung mga suga, no? Makita nila ang inyong maayong binuhatan, nay maayong binuhatan dapat kung unsa atong gisulti, giwali, no? Ni sibo gyud nay alignment ba sa atong binuhatan, no? Makit-an gyud nila ang atong maayong buhat kay ang kanang maayong buhat mo na hinungdan nga ilang daygo ng atong Amahan nga nasa langit. But pasabot igsoon ang makapaepektibo gyud kay nato kanang atong maayong binuhatan igsoon nga makita nila tinud-an na yung kabag-uhan nga lahi na ka sa atong character, sa atong behavior, makita bitaw si Kristo mao na, and that way ilang daygon ang ato ang Amahan nga nasa langit. Sometimes mang-invite kag simba dili sila motuo nimo ngano man kita man nila atong binuhatan nga sukwahi, no? Atong binuhatan nga hiwi, no? Mas maayo gud nga unas tanan pinaka-epektibo ni nga wali kanang atong mayong binuhatan nga resulta sa diyang naimugso si Kristo sa atong dugan. Kana bang tinud-an na yung kabag-uhan, no? Mao ginay dapat unang makita sa tanang tao nga nas tong palibot. Kaysa mas kung giingon mga igsoon bisag unsa ang wali dili pa isugay sa mga magwali ha, parehan ako. Ang wali dili pa isugay, dili ni pa mayuhay mo in English, pero usa sa gitan-aw sa mga naminaw kanang atong binuhatan, no? Ming connect ba sa atong gisulti, nabay gitawag og alignment. Amen. Namadlong ta sa uban pero kita mismo badlungon. Mo nang di ta tuuhan nga mamadlong, di ta tuuhan nga mo counsel, di ta tuuhan nga mo tambag ingon nga Kristohanon kay utro man pud tang tambaganan or badlungon. No? Yes, dili ta perpekto pero nindot yung igsoon nga makita si Kristo sa tong characters and behavior. Yes, dili ta perpekto pero dili na rason nga tuyuan na lang po nato paghimog dili maayo nga masangit atong pagkakristohanong kinabuhi. We have the Holy Spirit to convict us. And of course, we have the Holy Spirit nga maghatag, mag-produce og self-control. Makapugong po ito ay arong atong binuhatan, panalangin, suban, no? So again, pahinumdum lang ni kay sa Matthew 5:16 manggod, ang importante gid ang kanang maayong binuhatan. Makita nila ang atong maayong binuhatan. Unsa kanus ata nakabatong maayong binuhatan na usab ta ba? No? Ang bag-ong kinabuhi ning abot na sa diyang naimugso si Kristo sa tong dughan, no? And that way effective ta. Nag-invite ni magsimba, pwede tan, sige kay gusto kong parihan nimo, butan na nimo, laki na jud ka sa una ba? Sa una gusto kay ka malikas, padig-adi ka palahubog, pero karon laki na, muuban ko, kabantay ka, effective. Kay ingon man ang balang kasulatan, ug sidang makita nila nga atong maayong binuhatan nga resulta sa dang nahimugso si Kristo sa atong dughan. Din ilang daygo ng atong Amahan, meaning diha sila makaamgo, diha sila makahinuklog. Na tinuo din ning Ginoo nga gilagaran ba kayo? Na may resulta na sa una di man ni wa man ni maayong binuhatan sa bahis man barumbado man ni pero karon na usab man ngano man na mao na no, nahimo na kang kahayak ni sidlak ka, and because of that light nga imong gipasidlak makahatag tag iwag sa nas kangit-ngit, makaamgo sila, malamdagan sila unya. That way, mga lagad sila sa Ginoo. Ngano man, kaingon man diha sa last line, og ilang pagadaygo ng atong Amahan nga nasa langit, no? Sila na mismo muduol sa Ginoo, kay mabless man sila. Amen. Usa ka gamayng pagpahinumdum nato, nining mabungahong kagabihion. Ampo amping abante lang ta. To God be all the glory. God bless everyone.